Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Hello, Boss, may nagpunta na akong hitman. maayo. Maayo ba na siya nga hitman? Wa ba na'y palpak? Wa pa, boss. Makisulti ba kaniya? Dili na. Ikaw na ang makigdeal niya. Ikaw ang mugiya niya kung asang dapita pwedeng tumbahon si Dr. Joseph Berdan. Oo, boss. Ning higayuna, di ko mo daw hatong kapakyasan. Do puldo? Yes, boss. Mayong laking hitman kining akong ko. Sige, buhata ang tanan aron mamatay ka ng doktor. Aron makasuod akong balik sa kinabuhi ni Salome. Nagdudagiday ka nga ang doktor ang target sa mga tao sa ilang pagsakasabay ninyo? Dako ka na nga posibilidad. Ngano? May nakaway pa dayang imong bana? O man. Pero nakasiguro ko nga siya ang target. Siya ang gustong patsin sa maong mga tao. Ang ilang mga mata. To ang makatutok kang Joseph. Ug misinggit ang usa nga ipapusil gyud ang doktor. Nahibaw sila nga doktor ang akong bana. Kakuyaw good. Dili nakakumpiyansahan ang mga kaila karon. Pero wa man kay kaaway ang imong bana. Mausap ka na ang akong nalibgan. Buutan kayo si Joseph. Busa, imposible nga sakon mig tao. Aron lang siya patyon. Ikaw man kunyang nanalipod sa imong bana. Ha? Matod pa si imong katabang nga makamao ka kunong mga rati. Gamay. Nakatabang sab ni namo. Sige. May tunog ka si imong bana. Akong ipatanaw ang akong bukol. Okay. Diin kagikan, Nika. Dito ko sa klinik ni Dr. Joseph Berdan. O niya, nakita mo? Nagklinik naman siya. Pero gibantayan siya siyang asawa. Kay may nahitabo sa ila. Gisa ka silang mga daotang tao og patyon unta ang iyang bana. May nalanggani nga abtik si Dorina. Og naluwas niya ang iyang bana. Nganong nagkasiguro man siya nga ang iyang banang patyon unta? Tungod kay ang usa sa misaka, nahibaw nga doktor ang ilang gisaka. Unsa? Misinggit ko ng usa sa misaka nga pusila ang doktor. Nahibaw sila nga doktor ang ilang gisaka. Ug unsa man ang pagtuo ni Dorina niini? Nagtuo si Dorina nga ang iyag yung pana ang target nga patyon sa mga misaka sa ila. Bono! Boss? Buko ang imo mga bus. Ano kasulti magana? Ibaw na si Dorina nga nakaila kag Joseph ang misaka sa ila. Ug nagduda si Salome nga ang iyang bana nga doktor ang target. Sige sugo nimo mga tao. Unsa? Pero nga naman, boss. Tungki ang bugo nimo sinugo. Misinggit kay papusil ang doktor. Nabati kini ni Salome. Mo nga nahibaw na karon si Salome nga si Joseph ang target nato karon. Boss, Unsa man ang hitman nimo? Naa nay utok? kuan boss. Wa na tingog-tingog kun mo trabaho. Maayo, kay kun mo palpak ka na siya. Mga matay mo duha! Oh, boss!
Among duha ang mahungawan sa akong kasuko. Kundi pa ninyo mapatay ang Doktor Dopoldo. Boss, wa na ginisipyat karon. Ako nang ipaniguro nimo, boss, nga mamatay jud si Dr. Berdan. Mamauli na ta. Okay. Ayaw na pagawas ha. Ako nang klaruhon sa gawas. Dorina, naunsa nam tahon ka, oy? Paranoid naman kay ka. Sagdi lang ko. Ako yung unang magawas. Hay. Mga familiar na ako ang mga naong sa tao sa baliod. Dali na. Gawas na. Tuwa na, misakay na sila sa autong itom. Ang lalaki nga kauban sa babae ang target nimo. Ug pagbantay na gyud nga dili nimo matatsahan ang babae. Importante siya sa akong agawon. Nakasabot. 5 ka adlaw gikan karon. Muluag lang babae. Mao na kana ang higayon nga patyon mo ang doktor sa limpyong paagi. Ay, Dok! Ay, naana! Ay, nahuman nag-repair sa panday ang naposlot nga bongbong sabay. Mayo. Ay, mura lang, wa ni maagi rak-rak, no? Suod na. Sabay, Joseph. Dorina, Gabiin na. O gilibutan o kakahuyan kinimbaya. Dili na to maklaro kung doon na ba'y naniid na to gikan na ng kakahuyan. Busa, please. Suod na. okay. Kay strict to ba yining bodyguard na to, eh? Nakita mo na ilang bahay. Mao ka na ang ilang pinuyanan. Og tulo lang kalugar ang ilang atuan. Sa klinik og sa ilang tindahan. Mao ka na ilang routine. Og karon, ikaw nang bahala nga mutumba sa doktor. Ug usbon ko, limpyo nga paagi. Kinahanglang tulis ang mugawas unya sa investigasyon. Nakasabot. Lola, ikaw na'y bahala sa itong mga suki, ha? O sinang lingling na lang ang sugua sa pagpangumpra. Kaya mo apas ko ni Joseph sa klinik. Ayaw nagkabalaka din sa tindahan. Ang imong bana mo ay at yaman na. Hunting ang imong gamiton? Oh. Hunting og pistola. Nindot nga kombinasyon. Paniguro, Sige, bahala na ka kung unsa imong taktika sa pagpatay sa doktor. mamatay na siya karon. Kana! Mauna ang gusto kong mabati. Kung dili mo mapatay ang doktor, kita ang mga matay. Labaro nag-utok ang atong agawon. Pusa. Kinahanglang matumanta ang iyang suko. May pasyente ba si Doc Vivian? Ina siya nga rin ko sa gawas maghuwat niya. Mingaw ang plaza. Wa na nagduwa. Kinsa magyud ka kining gusto mo patay ni Joseph. Oh. Uy. Dorina, niya kini ay sa klinik sa imong bana. Nagpaabot ko niya. Nabalaka ko sa nahitabo ninyo. Mao nga ni ako kay gusto ko nga makatabang. Naibaw ka nga. Misulti na ko ang akong asawa, Sinika. Gisaka ko mo og tulisan. Dili tulisan ang misa ka sa amo. Si Joseph ang gusto nilang pusilon. Oh, mao ba? Uy, kinahanglang dunay mga pulis nga magbantay sa imong bana. May kaila kong pulis. Okay na mi. May mga pulis sab nga kaila si Joseph. Mao ba? Unya may gidudahan ka ba nga mga tao nga posibleng nag-apas sa kamatayon ni Joseph? Popay mo santop sa kuna-kuna. Oh, Dorina, sorry sa akong pagsamok-samok ha. Karon nga nakita na nako ang imong bana og siya pagyod ang akong doktor.
Mag-ayo kong pasaylo nimo. May asawa ka. Unya, Tinuod akong gisulti nimo nga nakagusto ko nimo. Pero usa kini ka pagpakabuang. Sige, ipangumusta lang ko ni Dr. Joseph, ha? May importante ko nga tuon sa syudad. Bye, Salome. ano to? Salome? Gisangpit ko ni Eman og Salome? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!